Nay, mayong udto, Nay. Sa ano, kami itong gindilan niya sang balay. Ginadil niya ang balay niyo. Agoy, di, preso tayo. Kami itong bayar sang balay ba? Bayad sila. Naman po may payag. Ah, ginabaligya ya daw to kay pambayad daw sa utang. Kasi, bulan niya. Layo pa dere? Ano to hay ako? Ah, hindi kay send naman sa amon ang mga picture, mga kudak. Sisiling ko okay lang. Kaya hindi man kami ang mag-star, may ara kami pa ano ba? Ka-staran. Ah, di okay lang sa inyo? Oo, de. Iya to balay man ayaw. Ah, ari diri ang mga papilis nay. Papirmahan lang ko na namon sa inyo duwa ni tatay. Okay. 250 to ya baligya. Siling niya, kamo lang kuno duwa mga pirma. Hindi, harap lain na Ah, sige nay. Pirmahan namon diri nay. Ari diri ang mga papilis nay liog ko nay. Kanang abri nay. Kadra na yun. Ako pagit. Surprise! Happy birthday! Aking inang minamahal. Diri ka nay. Tay, dali diri tay. Ah. Tapat ka mo nanay dira tay. Ang maahon tayo sa hirap. Biyaya ng may kapal. Nay, joke lang ang balay na ya. Happy birthday. Damo-damo ka kwarta na yun. Oy. Oh, kung may kwarta si nanay, hindi pwede no, nga wala kwarta si tatay no. Oh, tayo, damo-damo man imo tayo. Di ako Sige lang eh. At least biskanin the birthday ni tatay balangga gyapon. Ali diri na. Oo, para wala lugi ba. Nay, kabalo ka man kung sino nagpadala. Istog diri tayo kay initan si nanay masira ang beauty sang mag-birthday. Nay, hambal ni In. For my wonderful mamang, I am so lucky to have a mother like you. Happy birthday, Ma'am. May the Lord always help you and sustain you. May He guard you with His sweet care and grant you unquenchable blessing. I love you so much, bisan pasaway ko. Pasaway daw siya nay, pero palangga ya lang kagyapon, no? Mang, sorry gid kung kisa, hindi ta magsinaptanay sa sitwasyon. Sorry kung kisa, may mahambal ko ngalain sa buot mo. Pero mang, timan bisan hindi ta magintindihanay, palangga ta mo duha ni Papang. Wala ako kung wala ka mo duha. Ang akong handom para sa aton tanan, ang akong paningkamot, panarbaho diri sa gawas para sa aton tanan. Kabalo ko sa sitwasyon ta, perti kalisod. Bisan layo ka mo sa akon, ginakaya ko. Tungod gusto ko, mahatagan ta mo maayo pangabuhi. Makatibawas man unta kita sa kalisod. Salamat gid Mang sa tanan, sa pagatiman sa akong anak. Since 1 year old to 7 years old, naapay honor sa school. Proud kaayo ko, na-appreciate kaayo nako. Thank you kaayo, Mamang. Unta sa gamay ko nga pa-surprise, mahatagan taman ka sang kalipay. Happiest birthday, Mang. I love you, I miss you. God bless you and good health lang always. Happy birthday from your loving daughter, In all the way from Hong Kong. Si tatay, ano tay? Anong wish mo kay nanay tay sa birthday niya? Ano ang mahambal mo kay nanay tay sa birthday niya? I-greet na lang si nanay tay, birthday niya ba? Ha?
Happy birthday. Di, wala. Yung muna tayo, kami ara man si nanay, oh. Di, wala kay si nanay, da kay birthday niya, bay? Wayaw. Ay, why na? Di ka gano'n mga tagkis, gali. Ay, nanon ni tatay man. Huya. Ay, si tatay, wala dapat huya-huya. Oy, ala, si tatay, oh, kay post lang, pero katulog gali, yaluha. Oh, relax lang tayo, ah. Ikaw na, ano yung mahambal kay Ma'am In-In? Appreciate gid. Oh. Bisan wala daw kamo kaintindihan na amo ginakis ano pero palangga kagid sang imo bata. Ga na-appreciate gid niya kun ano ang pag-atiman mo man sa imo nga apo. Sige, kantan ka na mo na, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, oh, ano mo wish, Nay? Tapos i-blow ang candle. Yehey! Happy birthday! Tay, ikaw, Tay. Ano, hambal mo sa bata mo, Tay? Oh, padalan ka, Tay. Oh, saan hindi mo birthday, no? Salamat. Ha? Salamat. Nalipay ka man sa gipadala sa bata mo? Oh, ikaw, Nay. Okay. Nay, hindi, ang bata nyo, Nay, hindi gid gusto magutman ka mo. Padalang ka isa kasako nga bugas, no? Pag may ara ka handa sa imo nga birthday. Ano maluto mo dito, Nay? Wine. Why, ate, Paman ba? oo, mas advance na lang kay may klase man daw, buwas. May klase. Ngala ko nga pagtuon ko, bawal kay may kuan yung bata. Bawal mag-absent ba? Oo, tapos, ma'am, ikaw, ano imo wish kay nanay? Dito mo, stupad nanay. Wish ko kay nanay, good health, uta, magkaintindihan na sila ni In. In, thank you kayo, In. God bless. And I love you, In. Okay. Nay, nalipay ka man sa kipadala sa bata mo? Oh, Salamat kayo. I love you. wow. Okay, palakpakan natin si nanay. Happy birthday. Tay, wala gid kisda? Sige na, Tay, one time lang. Ha? Ay, hindi gid tatay ba? Tay, kung hindi ka mag-kiss karon, Tay, bawion naman ibalik. Ha? Pwede ba? Hindi ka gid mag-kiss? Ala, ay. Okay, salamat. Happy birthday, nanay. Thank you.